Manokdog tao kilaw no naron makakilaw ta mga kabante. What's up mga kabante? Mayong buntag. So karon mga kabante wa nasadta na ni padagat ta punta kay adlong Sabadoron mga kabante. So mamangilaw na punta mga kabante diri sa dakong hunasan sa among barangay sa Bunbunon mga kabante. So karon uban ni sa aming mga kabante. So karong adlaw mga kabante no, lain na pong pagpanimpad na to diri sa hunasan mga kabante aron makasud-an na sad ta kay lagi kini atong kinabuhi mga kabante, usahay na isudhaan, usahay wa mga kabante. Mo nang mansikay-sikay gud ta mga kabante unya dako manghunas aw opportunity na ni kayo mga kabante sa pagngari sa hunasan aron makasud-an ta mga kabante basta magkugi ka lang aw matik tayon mga kabante na daghang sud-an diring dapita sa among lugar mga kabante. So mo ni mga kabante na mo ni atong kilaw nun. So nukdok ta kay itong makakilaw ta mga kabante. So after 30 minutes mga kabante no, nakatigom na detag kilaw nun mga kabante. So unsa pa may atong gipaabot na ni mga kabante? Aw, mangaon na ta mga kabante, chibugan na. Suka pang butang sa lamas. Siyempre may coke ta mga kabante kay mangpahilis. Siyempre mga kabante, natay pansit. Kay di ka kuha og wa tay makuha kilaw non, natay sudan. Siyempre di mawa ang kanon kay pare sa to ang kinilaw, di ba? Siyempre dito ka tong kinilaw. Daga na kayo. Kao na ta. What? So mga na ta mga kabante, kao na. Kain na, kain na.